Ha? Mao na ako mama. Kaparehar mong buglaki. Dili nagpasabton ta ka nag barkada mi ana sa una na nangahubog man mi. Na nakamangan mi na ako siya inonoy. Awa pa, ikaw dahil nakasala. Oh, sala lagi akong gibuhat nak pero dili pud ka matawo wala na siya. Tabo po bitaw no? Ah, alanganin jud ko mudawat ana. Pa, pangag man na siya. Bisan pagpangag na siya nak, ngalan na siya nagutong nimo. Imuha jud ang inahan. Inahan? Ma? Ay sa pa, asa dito mga to? Kay nakalaag man ta diri sa lugar sa imong mga yaan, ila-ila ta ka sa imong mga igagaw dito kay kay para pud sila makaila sa imuha. Kana pa, ganahan ko ana pa. Naliwat ba ako nimo? Ala nga di maliwat na hulma ra bagay ka nako no. Tambok kay ko pa, nisundog ko sa imuha. Kisa may di manambok ana na badlongon ta kag tama na. Mubuylo pa mangguga. Awa ron nisundog na ka sa kuwag lawas. Okay ra pa. Nisundog biya ako sa imong kagwapo. Jamming na bugka. How jud kay ka mo jamming ba? Murag naliwat do ka sa kuwa ba? Wa ka naliwat sa imong inahan. Dako kay kog salamat kay ikaw man ako amahan. Jamming na bugka no. Di imo jud kong uto-uto rong adlaw ba? Di man ni uto-uto. Pa, tinarong naman kay ni. Tinarong? Naman di tinarong na yung ana. Wa jud ako na nakita sa imuha ba? Ay sus pa. Tara na po. Tara na. Pa, natingala ko ba ba? Asa di ako inahan? Ay ay, mo inahan. Ambot asa na to ni ambot oy. Sige, pangutana na mo inahan na wag gyud pagkaalam sa imuha. Ay na, di mo ba? Gusto ko makakita sa kong inahan. Wala man ako nagitago sa imuha. Kay maabot ang panahon makakita ra ka sa imong inahan. Kaysa pa, be? Usa naman pod. Naglangalangay jud ka sa kuha ba? Kaysa pa, gwapa guro si mama ba? Bantog, ibiyahan ka. Bugal-bugalan jud kaning anakan ni oh. Guwapa. Guwapa tingali tong bayhana og siya ra juy babae ning kalibutan. Pa, unsa di mong giling-giling dra pa? Storyahe gud ko. Ay wala oy, ikaw no. Marites jud kay kang mataaka ba? Dili man gud ang imong inahan ni si, si Batra jud ang pinalive sa kuha. Para ko nagtinarong ko ato. Nagbindoong man siguro ka. Maong gibiyahan ka. Buot-buot mo ka no? Ikaw ba? Wa pa kay kagitaw no? Kuyo na kay kag makakuan sa kuang kuan. Wala pa kay kagita sa imong inahan. Dili man gud pa. Natingala man gud ko pa. Wa pa ko nakakita sa akong inahan. Luya sa akong anak, oy gusto jud din taon siya makakita sa iyang inahan. Pwede lang nak. Kay mag, maabot ang panahon na makakwarta ko pangitaon na to imong inahan para makita pud mong duha. Bisag wala to'y balak imong inahan makikita sa imuha, mangita kog paraan para makakita ka sa imong inahan kay dili ra ba jud ka ma tawo ang kalibutan na og dili tungod sa imong inahan. Nagsilos ko sa uban pa. Kay ngano man pod? Kay kompleto ila mama papa. Ah, kay lakon man ko nimo nak oy. Pero mga to sa ta dito bi kay nagdrama na may ta diri. Sige na minukag jamming inon. Uy, tasa anak. La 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 la. Kailan ako ning sugat sa tuwa? Kinsa din na pa? Babe, Unsay babe pa? dili nak. Explain ko. Mo na imong inahan. Ha? Mao na ako mama. Kaparehar mong buglaki. Dili nak pasabton ta ka nak. Kana mo gud imo ang inahan nak. Barkada mi ana sa una na nangahubog man mi. Na nakamangan mi na ako siya inonoy. Awa pa, ikaw dahil nakasala. Oh, sala lagi akong gibuhat nak pero dili pud ka matawo wala na siya. Tabo po bitaw no? Ah, alanganin jud ko mudawat ana. Pa, pangag man na siya. Bisan pagpangag na siya nak, ngalan na siya nagutong nimo. Imuha jud ang inahan. Inahan? Ma? Babe? Babe? Kinsa ng bata? Pareha lagi mong lawas na, babe. Babe, mo explain ko. Muna tong anak kay pagpanganak aning bata, ah, gitakas na ko sa imuha. Tinuod ka, babe. Nak? Ah? Nak? Nagkita pa man mo niyon diri oy. Nak, pwede ko mukisi mo, nak. Gimingaw na jud kay gunay mo. Ay, tay sabi, mukis ka, dahil lang. Nak, naliwat gyud ka sa kuha. Giluod pud ka sa imong inahan. Nge.